Bato! Asang bato? Paps, kabalo ka itong mga kit-ani mo sa video ng mga likit-likit ba? Naam naman kung to kasi yung rato taraw. Dako man lagi kayo na lagi. Pataka ang kapoy din kung nandako. Good, mas gwapo na nandako kay dagang masulod pasaka. Pero mao lagi ni gapon nila ang ginagamit dahon nga laya. Pao lagi hapon eh. Uy, pre! Uy, pre. Saan ninyo ang gikwan, pre? Nag-adik-adik mo dali, pre? Nagsukod ragani mi kung unsa to'y tirada tong sa video ba. Pataka ang istoryan mataan Taka eh. na. Suko ba kasi kapitano kay diri sa tong barangay daghan na kay nag-adik-adik. Balong, good may anagot. Gani yang ano pasanginan man minimo kadik-adik mi diri nga. Nya, unsan to yung dahon? Ana-ana mo dahon. Wala may bangka ba o ana kay sigulan ba? Bangka. Pag sure mo dai, bangka dito inato na porma. Bangka kayo no. Oh, unsa man tawag ni mana? Oh, unsa man tawag gani? Bangka man. Di bangka dumong dudto ba? Ayaw gyud ninyo sudli ng inana na bisyo, pre. Kay stricto na kay kapitan diri sa tong barangay. O lagi buang good boy mangod mi bisag tambay ra mi pre. Good boy ra gyapon mi. Bukan ni. Kinsa man eh? Sa mantuhanan na. Saan naman yung baranggayan eh? Kapoy naman ko rugby. Balita na ako na bato dire. Bato! Bangko lagi na diri pre. Karon daw kita ana ba? Ito man mataan na eh. Pasig adik-adik na, pre. Mura kay magperti naman kay niwanga. Yaw kay nang itong kay mata. Bato! Kabilalaan na ng tawhanan na yun. Oh, lupya kang inom. Kabalo mo, isa sa gidudahan ni kapitan kana magtapok-tapok kay naa daw na binuhatan na dautan. Na, naunsan man taon na. style lang. Ayaw, ing nagmadamay na punta ani nga tapok-tapok rata diri. Gani no, igo ram ta nagtapok-tapok. Nah, nya unsa pa may gipaabot na diri? Magulat pa tag masakpan na kapitan. Iyan na siguro tagpasi oy. Pero mabalik sa diri hapon diri kay napabya ta istoryahan. Balik kay punta kay wala ba? Nya, balik taw nya diri aga. Laylo sa taron, laylo. Laylo sa taron. Diri na ko matos ako dito. Oy, nay bata, pangutanon tani kung asa ang bato. Oy, Joy! Oy, unta man, Kol? Nakatuod ka asa gibutang ang bato. Sa to nga bato yung pasabot mo, Kol? Bato ba ka nang... Ana ba? Ana nga bato ba? Huwag mo kabalo anak, Kol. Huwag ka kabalo. Kol, ayaw, Kol. Ang tagagilabtan. Wala lagi ka nang labot, pero gusto na ako ang bato. Wala yung kabalo anak, Kol. Asang bato? Oo, wala. Ang bato ba? Wala lagi, Kol ba? Way pulos ning bataan eh. Malakaw na ko. Tayo lagi. Tama ra sa tabuhan kag tae kay wa kay pulos. Asang bato? Sa mga Kol, lapo magkagtae. Sumbong kang daddy. Oh, dyan akong gana sa training ba? Grabe ka intense. Kung saan pa po mong training, uy? Kasabutan ka rin, te. Taya po ni Sarge, ko balay ko gipit-gipit lagi, bab. Hi, Jay! Hi, Jay! Hi, Kerbo! Hi, Kerbo! Isampak day ha. Bato! Asang bato? Yati man si kapoy, pataka ra magpasangil. Nga tarong man mi, pataka ra man sa istorya eh. Damay-damay yan bigyan mi niyang mga tarong. Ay, Choy, oh. Pangutanon siguro na ako, ne. Choy! Isa man yung nanungog sa kuha. Chuy daw. Isa may chuy diri. Choy! Choy! Si chuy. Choy! Kita ka sa bato, Choy? Ha? Si Bato! Labuan, tawanan si Bato. Bato ba? Usa man Bato imong pasabot? Taot ni tawanan ni. Nabalitaan ako na daw diri ang bato. Ang bato ni Darna ba? Na, nahatag na nako siya gitulon pag ito niya gani. Kailan kan Darna? Nung sari ka, silingan ram ko na mas darna. So, nabay chance nga makuha na to ang bato sa iya, ha? Na, wa gyud kay naman to'y superpower. Superpower? Usahay na, pudra ba ko'y superpower? Magluto ko, guwa ko'y tulog. Adik mo siguro yung tawanan ni. Bangag pa kayong matao. Masiganahan ka. Sige lang ka. Sharean di ka sa kong power. Si power. Simuta lang, simuta lang, Unsa man na? simuta lang. Kana! Tapos lang kayo mo ipikto na. Kana! Ngayon, ikaw na ang aking kapatid na si Taguro na may 1% lakas. Asa man ta moadto karon kapatid? Kuhaon na nato ang bato kandar na. Tara na. Ay sa kapatid. Ano man kapatid? Murag naog sa. Nga naman kapatid?
Murag sakit kay mong itlog. Laayay, dugayan nila ay. Prinda kaya na ako. Pre! Uy, pre! Ganina ra ka dire? Ganina ra kay ko no, paabot sa inyo. Ganina ra ka ikaw pa jud isa? Ako ba kayo no, balik-balik. Asa man si Paploy? Mao kay na akong gipaabot no, pinukog magkuan, sabay mo. Asa bugyat tong tawanan to? Uy! Yati no pinadagan-dagan pre. Nonsa mo? Nonsa mo, nonsa mo. Nonsa mo? Bahala na mo basta managa na mi. Saan na hitabo? Mom, tunanagad nung niagi. Katong nakakita silang buitaya. Oh, na, murag naaanap po katalagman ron ba? Grabe, kailangan na mo tabang mo, Sarge ba? Sarge! Asa man si Sarge ba? Dugan, may mutubag. Pre, basig nag-duty to, pre, basig nag-duty to. Mao gani no, basing nag-duty. Nyaw saon man nato ni niya. Paduro naman daw tandir eh. Niya si bang mangulig butig niya. Ay, ano pa ito bukin niya te? Grabe po siya makatrain sa ko. Ay, manghabwa ang pulong kinaon. Tanawa, tae lagi. Nyaw saon naman nato ni basing. Oh, paduro lang mga daw tandir eh. Lah, tura si Sarge oh, ninggawa sa sagbutan. Yung saan rin nagbababa eh? Mga adik. Sarge, dali na, Sarge, dali na, Sarge! Dali ba? Uy, nasa di kagikan? Dito na training. Nag-training. Siyempre mo ato, manggod midriya ba, huwag na problema. O saan mo na problema ninyo eh? Namgoy duha ka adik dito oh, nagbababa. Hoy! Mga adik dito. Nasugatan ni mo? Nasugatan na ako. Duha ka mo nagbababa jud. Mao gina problema ni kapitan diri sa tong barangay no, mo nang kailangan na mo imong tabang. Uy, kahadlok pa di ana. Uy, pero sige, game ko ana. Kana Sarge, kana sige na Sarge. Asa ba to? Ang bato. Nawala ang bato. Asa ang bato? Dadi. Saman. Naon sa naman mukha na kano naglakilak man ka. Ipahiran ko dito, ang tae. Di pa hiya nagtae. Ipahiran ko dito sa lalaki. Hindi man diya. Taysa nakbi ka kita sa bato? Oh, ginadulangan ako. Naradyo. Ano yung mga nagdulaan? Ang binali. Samang ka nga gamit man kay na ni. Awa, sunod na dito, sunod na. Pasudla. Gago. Kumpiyansa kay kanay mong bato ba, bisag asar ni mo gibutang. Di ma-worry. Ako na bahala ni. Si Boge, basta ko pa sa oras. Okay, game. Here we go again. Dana! Mana? Unsa man, sukla na ako ni? Sige na to. Uy, Sige na. Yan na. Si Paploy manao. Ganit paploy man na. Kaya ako, paploy. Sige daw na, pangutan na daw, ano na yung nana siya. Pangutan na. Unsa man ni? Taga Davao Light ni. Unsa taga Davao Light ni? Ako pa si Darna, nakaloko ka ba? Mo ni Darna. Mo ni Darna kapatid. Uy, paploy, unsa man ka nagadik-adik na ka? Wala ko nagadik-adik Darna. So unsa man juday ka? Ingon ani ang nahitabo. Kana! Tapos lang kayo mo ipikto na! Ngayon, kahit ano yung rason, ang kasamaan ay kasamaan. Karon, putlan jud ka. Na mauding rason day bantog na nga na si Paploy. Isimot di siya di ay gipasimot siya og Unsa may gipasimot siya? di o tae. Wana ni Pruman na si Darna. La. Sa mga ingon anang pinurman, wana aksyon na muklata na. Latag na ron ba? Pasyo ka Paploy do, wabi na siya piliin. Mamigo o makalaban, basta kay kalaban. Kapatid, marami na si Darna. Marami na taga Davao Light na. Total, giingnan ko nimo taga Davao Light ko. Patay juga putlan taga kurente. Ha? Hoy, nagbayad mi kurente oy bago na. Kapatid, ilabas mo ng 100% lakas. Hindi na kailangan kapatid. Ito na, paploy. Atake na ako. Ayun na kapatid, nalipong na si Darna. Nituwad na. Asa man nagkuhaon na ba to? Asa pa man di ay sa baba niya gitulon sa lubot kwaon. Unsa man na paploy? Wala ba taga gilabtan na? Ay napagsinipati kay kuhaon na namong bato. Kuta ang lubot. Nga dugay ba kayo na makuha kapatid? Lalong kayo kapatid. Kuhaon bato. Tara kapatid.
Putang ina. Wala ba tabi lagti ha? Makabalos ka sunod do, ama. Unsa man na kapatid? Mutagod kapatid. Hey! Let's see! Manang bato ni Darna? Nakatayo tayo!